Gihimong taming o panlubog sa gobyerno ang kaso ni Apollo Quioloy sa pagtabon sa mga tinuod nga sitwasyon sa nasud aron dili matagad sa katawan ang pagsaka sa presyo gikan sa gasolina paingon sa presyo sa bugas ug uban pang palaliton ug ang kagubot sa wala pay klarong baruganan sa Pilipinas sa isyu sa West Philippine Sea. Kini ang panlantaw sa abogado ni Quiboloy sa mga paspas nga lihok sa gobyerno batok sa ang mga kliyente. Yes, as a matter of fact, no, this is a perfect example of a wag the dog theory which is being implemented by the present administration. They do not perhaps want that the prices of basic commodities, no, masyadong tumaas. Yung promiso po na 20 pesos lamang ang bigas ay hindi po natupad. Yung pagka-handle natin sa West Philippine Sea na yung ating mga PNP inorderan na hindi magpaputok na maski na sila pang armado, sila pang nakunan ng mga armas, no? All of these matters are hard on the part of the administration. So they want what you call this? Gusto nila siguro, no, na malihis yung atensyon ng mamamayan. Sumala na teritoryo na tingala sila nga bisan paspas ang paglihok sa gobyerno batok ang Quiboloy, wala gihapon gitubag sa korte ang ilang gipadala nga motion for reconsideration sa mga kaso nga giatubang sa iyang kliyente nga tulo ka tuig na kining natulog sa korte ug padayon silang nagpaabot sa desisyon. Nagpahunga usab si Attorney Torion nga gilingkuran ang ilang motion ug gani nabaliktad pa ang sitwasyon sa ilang motion for reconsideration. Alin pong batas? Kasi sa batas po natin, Article 8, Section 15, it states that all motions pending in court, no, and by analogy with the DOJ are supposedly to be resolved within 3 months. Lumampas na po yun yung aming motion for reconsideration, hindi pa po nare-resolve po. At saka sa batas din, Supreme Court Circular 1-88 mandates that all cases are to be resolved fast. Yet dito po sa Department of Justice, more than 3 years po nakabinbin yung aming petition for review. Yung petition for review ng complainant, pero bigla na lang binaliktad nila yung dismissal ng ng Davao City Prosecution's Office. Sana yung the entirety of the law should be implemented, not a selective implementation of the law. Sumala sa abogado ni Quiboloy, mura silang nagpuyo sa usa ka balay nga nabulit og salamin. Kay tanan nilang lihok ginatiktikan kuno sa gobyerno aron madakpan lang si Quiboloy. Yes. In effect, we are living in a glass house. All our actions are being monitored, and as a matter of fact, we are so fortunate that even during nighttime, we have the gift of being protected by drones, and they are utilizing those, and we can even see them during nighttime, no, in the property of the KoJC. So perhaps we are so special that they have dedicated their resources in monitoring us. And with matod ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos, anda maminaw ang gobyerno sa versyon ni Pastor sa mga kaso nga iyang giatubang. Mibarog ang gobyerno nga gikinahanglang ipatuman ang puwersa sa balaod ug ilang gamiton ang balaod ug ilang kusog aron madakpan ang nagtago-tago nga leader sa Kingdom of Jesus Christ. Taliwala sa mga legal nga argumento nga gipasibaw sa kampo ni Quiboloy, nagpatigbabaw ang kamatuoran nga nakasinati ang katawan ug tumang kapitos kagutom sa atong panahon ug ang taas nga presyo sa palaliton. Edith Kadoay, Newsline Philippines. Stay safe!